Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa paniyo. Mga igsuon, karong Lunes ay kanapulog-upat nga semana sulod sa tuig. Kita gipahinumduman nga aduna kitay Dios nga kanunay nagpatalinhog diha sa atong mga panginahanglan. Siya kanunay andam mutabang kanato ug siya kanunay nagauban kanato hilabi nagayod diha sa pinakalisod nga bahin sa atong kinabuhi. Andam siya maghatag kanato bag-ong kusog ug kaisog aron sa pagpadayon sa atong panaw. Mga igsuon, uban sa atong mga intensyon sulod ni ining santos nga misa, iampo usab nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kalinaw diha sa atong katilingban, kalinaw diha sa atong pamilya ug diha sa atong mga kasing-kasing. Iapilusab nato sa atong mga pag-ampo ang kapahuwayan dayon sa tanan natong mga higala ug mga minahal nga mihalina, hilabi na gayod kadtong mga nahikalimtan. Iapilusab nato sa atong mga pag-ampo ang kapahuwayan sa kalag ni Sonia Soto Tero diha sa iyang second death anniversary. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Mibiya si Jacob sa Berseba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog og bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya ug sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsakakanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon kaniya, Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan.
Mudaghan ang imong mga kaliwat, sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan, og sa silangan, sa amihanan, og sa habagatan. Og ang tanang katawhan sa kalibutan, mohangyo kanako, nga panalanginan ko sila, ingon sa pagpanalangin ko kanimo, og sa imong mga kaliwat. Timani nga ubanan og panalipdan ko ikaw, bisag asa ka paingon, og dadon ko ikaw pagbalik ni ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan, hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, wala ko hibalui nga ania di ay ang Ginoo ni ining dapita. Ug nahadlok siya ug miingon, pagkabalaan di ay ni ining dapita, kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob, ug gikuha niya ang bato nga iyang giunlanan, ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kiniglana aron ihalad ngadto sa Dios, ug iyang ginganlag Betel ang maong dapit. Kaniadto Luz ang ngalan sa maong lungsod. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo, ug miingon siya, kun ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw, ug hatagan mo akog bisti ug pagkaon, ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan, nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. Og kining bato nga akong giugbok, silbing handumanan, mahimong imong balay. O gihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanan, ihatag mo kanako. Ang pulo sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw na nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing taas, nga na magpuyo sa landong sa makagagahong. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan, ug akong kuta, ang akong Diyos na akong gisaligan. Diha kanimo Diyos ko, ibutang ko ang akong pagsalig. Kay luwason ikaw niya gikan sa lidag sa mga ngayan, gikan sa makalaglag na peste. Sa iyang mga dagang iya ikang panalipdan, ug ubos sa iyang mga pako, mudangot ikaw. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya, ibutang ko siya sa kaitasan,
kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Mana ako uban kaniya, diha sa kagulanan. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ang itanging harian o ang katangong sa Diyos o ang tanan igadugang kanimo. Alelu, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imiyan ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babay, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga talinugan sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyon ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang biste, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayod ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, "Ayaw ka hadlok, anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Ug niadto gayong gutlua na ayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga talo, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikuptan niya ang kamot ug mitindog ang bata, ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko diya kang Kristo ang atong mga pagbasa karong adlawa. Nagdala ka nato og dakong pagdasig nga diha sa kalibutan nga puno sa kasakit, puno sa pagsulay og mga kalibog. Ang pagtuo og paglaom mao ang haligi nga kanunay magpalig-on kanato diha sa atong kinabuhi, hilabi na gayud diha sa atong panaw sa pagtuo. Kini ang kasinatian ni Jacob diha sa atong unang pagbasa. Nuhuman siya nga mihawa sa iyang kaugalingon lungsod, milangyaw siya sa kamingawan, nutaman gikapoy siya. Noong diha sa atong unang pagbasa, tungod sa iyang kakapoy natulog siya diha sa disyerto ug ang iyang unlanan usa ka bato. No kitni nagsimbolo, nagpakita kanato nga ang iyang panaw, no panaw nga walay kasiguraduhan. No sa iyang kahimtang, wala na siya'y laing kapadulngan, wala na'y laing kaduulan, kundili ang Ginoo. Ug diha sa iyang damgo, gipakita sa Dios nga kanunay uban niya siya.
nga adunay hagdan gikan sa yuta paingon sa langit. No mga igsuon, kini nagpakita usab kanato nga ang Dios duol ug nag-uban kanato bisag pa diha sa pinakalisod sa atong kinabuhi, diha sa tanang mga kangit-ngit ug sa walay kasiguraduhan diha sa atong panaw. Ang samang panag-uban sa Dios nga atong nadunggan diha sa atong santos nga ebanghelyo. Usa ka amahan, opisyal nga Hudyo, miduol ug napakiluoy kang Hesus alang sa iyang anak nga babayi, ug usa ka babayi nga dugay na nagantos tungod sa iyang balatian. No silang duha nagpakita og dakong pagsalig ug pagtuo sa gahom ni Hesus bisag pa taliwala sa ilang kahimtang nga murag wala nay paglaom. Ug si Hesus wala gayud mupakyas kanila tungod sa ilang dakong pagsalig ug pagtuo. Noon nagtubag si Hesus, nahikmata ang bata ug giayo ang babayi. Mga igsuon, sama niining mga karakter sa atong mga pagbasa karon, kita usab daghan kitay mga kasinatian diha sa atong kinabuhi nga magdala kanato sa kahimtang nga murag mawad-an natag paglaom. Apan kita kanunay gipahinumduman nga ang Dios kanunay buhi ug andam magpatalinhog sa atong pagsangpit kung kita mutuo ug musalig kaniya. No sa kangit-ngit nga nasinati ni Jacob ug sa mga kasakit ug kamatayon diha sa santos nga ebanghelyo, ang Dios mipadayag ug naghatag og kahayag pinaagi sa paglaom ug pagtuo. Mga igsuon, unta dili kita magkahadlok diha sa pagpadayon sa atong panaw. Unta dili kita magmaluya diha sa pagtubag no sa misyon nga iyang gisanong kanato. Bisan pa og nakabati kita nga nag-inusara kita niining panaw sama ni Jacob ug wala nay laing kasulbaran sa atong sakit sama sa babayi diha sa ebanghelyo, kay ang Dios kanunay mag-uban kanato. Ang Dios kanunay nag-uban kanato. Ang hagdan paingon sa langit anaa kanunay, ug ang gahom ni Hesus kanunay buhi taliwala kanato. Pagtuo, pagsalig ug paglaom. Ang Dios mutubag sa kasing-kasing nga masaligon. Ang iyang saad kang Jacob, iya usab saad sa matag usa kanato. Dili ko ikaw biyaan, hangtod matuman ang gisaad ko kanimo. Ug unta uban sa atong salmo responsoryo nga miingon, ang akong pagsalig gihatag ko diha sa Ginoo. Unta dili ra kini taman diha sa atong mga baba, ug unta kini magmatinud-anon diha sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Manindog kita. Si Kristo atong manunubos naguli kanato sa kinabuhi. Pinaagi kaniya mudangup kita ngadto sa amahan diha sa pag-ingon. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mahimong timailhan sa kaayuhan ni Kristo, nga naglihok pinaagi sa iyang padatiman kanila nga masakiton sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga doktor, mga nurse, ug sila nga nagatiman sa mga masakiton,
magpakita sa kaluoy ug kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos sa iyang mga kaigsuonan. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang katawhan nga nanag-antos sa kakabus, makabig ngadto kang Jesus, nga nahimong kabus, alang kanato. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa atong maayong mga buhat, ug makahupay mga pulong, maalimahan ang mga masulubong kasing-kasing. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon nga mihalin na makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. O diha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing ato usab dadon sa Dios ang uban pa natong mga panginahanglan. Magampo kita. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Dios among amahan, padayuna ang paglinis kanamo gikan sa tanang dautan, ug himuang ang imong kaayo maoy mudan-ag kanamo, pinaagi sa gahom ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagampo kamo mga igsuon aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton tas ginuhis kabisugikan sa imong mga kamot, alang sigdayo pagmamay siyang ngalan, alang usab sa itong kabaslanan o sa tibugyan santos kasibat. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa punimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ulis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangang matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman si mong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man gingarian ang gahom nga himayan tud sa kanturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Sa kaninyo. Mga igsuon, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Poderong sa Diyos nga nangawagtang sama
kaluoy kami, at agi kami sa na Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. No, dila ko angay magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung mamaayo. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon natong iampo ang atong mga kaigsuunan nga mihalina. Bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo, itugot nga mopahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay, kayang ilang mga maayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Gagaya kumaya pagkapalong mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. Mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug ang kalag sa tanang mga magtutuo nga nangamatay na, tungod sa Dios nung kaluoy, mupahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyog magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, nahalad na ang atong santos nga misa. Lakaw kamo, dala ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kabanwag sa ubang kinabuhi, sa pagigugma nga atong gihatag. Ipayon ang mga masulubon, atong upayon ang ilang kaguon. Ang gabi.